and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Ganong ingunin ang akong gipati. Diyos ko, do I really have to move on? O kung dili man, kung tinuod man kining gipati kapag laom sa akong tughan, nga puhi pa siya. Please give me a sign. Ay, paliti ko buwa ka tiyo para sa altar. Oh, rosas nga puti. Diyos ko, is this a sign? Buhi pa ba cute si Larry? Bata, Ate, alit ka? salamat. Pila ka nag-imong puwag. Tag-20 ang sa akin. Paliton ko ka ng tanan. Tinuod ka, ate. Salamat, ate. No, boy. Salamat. Salamat nga ikaw ang gihimong instrument sa Ginoo sa akong gipangayo nga sign. Thank you. Oh my God, I'm so happy. Way kabutangan ang kalipay nga akong gipati karon. Buhi si Larry. Buhi siya. Sign? Yes, tita. Gihatagan ko og sign sa Ginoo. Usa ka puti nga rosas. Tita, buhi pa si Larry. Buhi pa siya. Oh, Tita, aren't you happy? gusto kong malipay, Hennessy. But I can't. Tita, It's just a sign. Magapila kayo na kong nangayo ug mituo ni anang giingon mo nga sign. And many times, it failed me. So disappointing. Oh, Tita Divine. I think it's about time to move on, Hennessy. Larry is No, Larry is alive. He's alive. And he's coming home to me. For me. Hennessy. Believe me, tita. Buhi pa si Larry. Bisan kanusa, wa mawa ang akong paglaom nga buhi pa siya. I know one day, mabalik na siya nato. Nako. How I wish I could say the same way. Pero dili ko gustong mulaom. It's much easier kung dili ko na lang hunaon. Tita. Yanong gangisi ka man. Ha? Wa ko mangisila, oy. Usa? Gangisi ka, oy, kita ko. O sa pagtuon ni man ako, ha? Ay yung pagtuong nakauyo na kuhanin mo, ha? Ay yung pagiging paghuna-huna o ikyas. Kaikyasan mo gani ang imong obligasyon sa akong apa na, ha? Pasailoon na lang kus Ginoo apan ipabarang tagog ka. Ito ang hapin. Ay, English, ay kung English diya, ha? Kaya di ko madanang English mo diha. Kinahanglan nga ugma gyudayon imong dad-on din, Hes Pedro, ha? Aron mamain na mo sa akong apa. Lago. Oo. Yes, Lola. Ugma gidayon. Pero, Wala, pero palili. Dili, mahimong maalkansya ka, ha? Ha? Abtek ng karahong dako, kanahan ka ini, gihilabtan ka yun ay dayon. Okay, ikaw sa daon sa mansag ka. Mihayang ka sa dayon, Ay kabalaan ka, Lola. Dayon. Ay kabalaan ka. Dili ko pasagdan ng iyong apo. Mahalon og panggaon ko siya, Lola. Na! Jason, Angay lang. Ha? Kaswerte ni mo sa akong lili, kaswerte ni mo sa akong apa. Yes, Lola. Swerte kay ko nga nakaangkon ko sa gugma ni Lili. Jason, Unya. Unsa unya, Lola? Pag-ilis na dito, pag-ilis. Okay, tanali. ha? Sita na. Muuban ko sa inyo? Di, tana ba? Manodot na si mong kwarto kay mag-ilis na ko. Unsa? O saan pa may gidugayan ninyo? Lakaw na mo. Panood na mo sa inyong kwarto kay mga basa ka kayo mo, mga basa pa kayo mo. Ha? Pero... Sabay, pero, ha, karon ka na lang mauwaw, ha? Mauwaw ka man di ay, unya, wag ka maguna-una, ha, nga ni atong hayang ka.
Ha? La. Lakaw na mo! Lakaw na mo! Lakaw na. Lagi na, ako na yung pantay ng tindahan. Mga kadahan mo. Tana ba? Ay, babe, kasakit ba na? Pino kayo mong kinusian da? Gara ka, ha? Nganong giingnan nimo si Lola nga nakuha na ko nimo, ha? Oh, di ba husto ko sa kumibuhat? Di, alawa. Wa na ko ni Aire. Babe, dili mag-goal. O nganong dili man kuno abera? Nagtuon na si Lola nga nakuha na nimo akong pagkapapay. Kana na mong ikagulan. Pues, dali. Ay, Jason! Jason, di man sa kong kialan sa ibutang ko. Asa ko nimo Sa dada? imong lawak. Tinud-unta ang gituhuan si mong apuhan. Sa ibutang ko. Ibutang ko. Later, baby. Importante ka. Gawas na lang kon. Ganahan ka kon. Mag-standing ka. Nia. Gibutan talaga. Jason, dili ko. Dili ka sa unsa. Di pa ko andam. Day, katawa lang ka na. Di palagi ko. Pero kung mamukuskit ka, andam og tagana kong ihatak ni mo ang tanan ako. Really? Kun mo, paboton ko ka na higayon na Lili. Nga ihatag mo siya mong kabubuton ako ang imong kaputli. Jason, salamat. Andam na ka. Sa unsa? Mamatag na ko na. Unsa? Abi na kong mahuwat ka. Dugayon yun mo? Pwedeng mo advance? Unsa? Samaron. Nganong may oyog ba ng sahog sa taas? Unsa man nagagalinog, buntat galinog. Sus, ginoo ko galinog ba? Lula. Oo. Lula. Nganong galula ka ba nako? Ngano, apota ka? Maglula na lang kung daan ko. Gibuogan naman si mong apo si Jason. Ako may nayon ini ni Daylili. La sa imo ang mata. Ha? Kaysa gaingon nga gabuwag sila nga. Tuaman ron si Jason ron sa kwarto ni Lele. Nag-ilis sila kay Basa. Unsa? Nga misugot magkala. Ganon dili magkamasagot nga magpakasal naman to silang doha. Unsa? Og usa pa. Ngano bang niak ka naman siya ba? Dili bang may pauli ka naman? Balik ko dahin ko gud. Kay mamisita ko. Wa day koy bisitahon. Wa na taon do kay nahalin na. Wa taon tuan na lagay naglinog na siya. Naglinog. Hupo na. Tago ilom sa misa. Dali. Hey, kadahan nganong mamira ka man. Linog. Ani ka tago ilom sa misa. Ito no. Ay salamat. Salamat. Tepa. Tan para ko. Anjaman. Nganong ang inyo ramang sawg sa taas ang miuyog? Wa man gimi uyog kapilang yuta. Dood na? Di ko palabot ini. Kay? Ang tulad ko sa taas lang. Wa ni linog. Naghimog yung milagro ng duha. Whatsa? Di ko. Milagro? Punggan ako sila. Punggan ako sila. Hanggaw ka man ka ha. Ula sa inyo ay. Di ko. Bala na. Diyan na ka. Hoy! Bintat ay balik na na. Hoy! Huwag kayo. Siyempre, gamay man. Nganong gamay man sa diyo Ang kay... Di ba? Oh. Bintot ako sa kadiniya. Ano na ka sa kong kwarto, ha? Unsa iyong gibuhat? Ha? Kini. Unsa man na? Kadungog ko. Ingon ka, huot kayo. Yap. Huot. Bastos ka. Abusado. Mapaymuslanon. Unsa? Nga naman. Imong kipaymuslanon pagkababaeng Lili. Unsa? Hoy, Bintot, nabuang na ka? Huot ang akong t-shirt na gisulod ni Jason. Ikaw ang bastos o kunahuna. T-shirt niya eh. Abi na kong mihuot kinako.
Dako gi siya tot. Og maglisod yun igsod kon gidayon ko pa. Pero wa, di may tahod magkulili. Ug mahal ko siya. Busa, unya ko na buhata ang nasi mong hunahuna. Humano niya sa mong kasal. Way kasal nga may tabo ninyong duha. Di ka magkababag na mo. Wa kay katungod sad. Busa gawas lagi ka dinhi. Sa pagkakaroon, wa pa kay katungod. Pero sa umaabot, ako na niya ang may katungod sa tanan ni Mulili. Busa, ako na niya yung pakaslan. Og dili ka ng patignaong nga Jason, nga di taga dinhi. Bitot. Kung way nahimo ang apuhan ni Lilis pagpugong na mong duha, mas musamot pa nga wag kay mahimo tot. Kay bisan unsa pagkakusog sa bagyong umaabot, pareho sa bagyong ulit, dili ka na magkapugong sa amo niyang kaminyoon. Ako nang ipaniguro nimo bintot. Oy, kanang pagtuo mo. Pero kinilay ikasulti ko nimo ha, Jason, nga batignaong. Siguroan ko sab nga maako si Lily. Ako siya. Nakasabot ka? Ako! Bitot. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!